ang GMA Regional TV, One Mindanao. Aniya na mga dagkong balita karong adlaw sa One Mindanao. 11 kapatayng lawas napalgan nga naglutaw sa kadagatan sa Basilan kaganina buntag sa nagpadayong search and rescue operations sa naunlod nga MV Tricia Kirsten 3. Pipila ka mga nalinugan sa Kalamansig, Sultan Kudarat. Sa daplin sa kalsada una nagtinir, ang uban anaa sa evacuation area. Samtang kapin 2,200 ka aftershocks na ang natala sa Phivolcs. Pagtukod og overpass sa Uptown Cagayan de Oro City, gipahunong tungod sa sobrang traffic. Pekeng babaeng dentista, arestado sa Anti-Cybercrime Unit 13 sa Butuan City. DOH, andam na matud pa sa Nipah virus o girekomenda ang awareness sa sakit inay magpatuman og travel restrictions. Og usa ka iro sa Zamboanga City gikalingawan online tungod sa daw pagmaneho niini. Kini ang GMA Regional TV, One Mindanao.